gonna cower, I'm not gonna flinch, I'm not gonna run from this. I will stand my ground. Ain't no way I'm backing down. When that devil comes around, I'm gonna stand my ground. Fight, I'll fight, and even if it takes all night. Stone cold, and nothing gonna shake these bones. I will stand my ground. Ain't no way I'm backing down. When that devil comes around, I'm gonna stand my ground. And I will stand my ground. There ain't no ever waving it out. But when that devil comes to town, I'm gonna stand my ground. I'm not gonna cower, I'm not gonna flinch, I'm not gonna run from this. No, I'm not gonna cower, I'm not gonna flinch, I'm not gonna run from this. And I will stand my ground. Ain't no way I'm backing down. When that devil comes around, I'm gonna stand my ground. And I will stand my ground. Ain't no ever waving it out. When that devil comes to town, I'm gonna stand my ground. This is the kingdom, kingdom. This is the kingdom, kingdom. Everybody's building empires, building walls high in the name of glory. Everybody's hanging high wires. It's a fine line, it's an age-old story. The first will be last, and the last will be kings. The small will be great, and the great will be weak. Everybody's building empires, but it's our time. This is the kingdom, heaven coming down to the corners of the earth. This is the kingdom, come alive in us, gonna load up this whole world. This is for freedom, freedom, to break off every chain. This is the kingdom. Blessed are the bound and broken. You're a citizen, and your faith will prove it. Blessed are the persecuted. Karon God, pagsimba Ginoong Dios nining buntaga. Daygon ka namo Lord sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Amen. Mayong buntag usab mga igsuon. It's a beautiful day to praise and worship our living God. Amen. Amen. Amid sa tanan nga nahitabo karong sitwasyon nato, ituog yun ta nga atong Ginoo walay limit. Amen? Amen. Amen. Tanan worries, ato asang ibutang at
Karon butaga ato i-focus atong attention diha sa Ginoo. Let us praise and worship our living God. Amen. I'm saying goodbye to any limitation. I'm saying hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. I'm saying goodbye to any limitation. I'm saying hello to the God of all creation. There are no limits. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Any limitation. I'm saying hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless.
can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Whoa, nothing is impossible. Whoa, I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Church. Whoa, nothing is impossible. Whoa, I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Whoa, nothing is impossible. Whoa, let's declare to the Lord, I believe. Oh, I believe, I believe. And I believe in you. And I believe, I believe. I believe in you. I believe, I believe. I believe in you. I believe, I believe. I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Nothing is impossible. I believe. Oh, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. And I believe, I believe. I believe in you. Come on, let's continue to praise and worship our living God this morning. Amen. You turn it all
your love I found, and I have joy. Whoa. You took away my pain. You turned my mourning into dancing, and I can smile again, 'cause I have joy. Whoa. Let the celebration begin. Make a joyful noise to Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. Hey, you have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. Hey, come on. You turn it all around. Where I was hurting, now I'm rejoicing. In your love I found, and I have joy. Whoa. You took away my pain. You turned my mourning into dancing, and I can smile again, 'cause I have joy. Whoa. Let the celebration begin. Make a joyful noise to Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise You with gladness, for You are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise You with gladness, for You are good. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. Now I am singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. Now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. Come on, church. For You are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise You with gladness, for You are good. For You are good. For You are good. Hallelujah. Amen. God is good, mga igsoon. God is good, no? Come on, tell to yourself, God is good. Amen. God is good. God has never forsaken me. Wala ko pasagdi sa Ginoo. Ingnay mong kaugalingon igsoon. Wala ko pasagdi ni mo, Lord. Hallelujah, Father. In the Bible, it says, sa Genesis 1:1 pa jud, na in the beginning, wow, in the beginning, so naay sinugdanan ang tanan. Adunay sinugdanan igsoon. This year, the Lord will renew your strength. This year, the Lord will renew your finances. This year, the Lord will renew your love for Him. This year will be your beginning. You claim it igsoon today, this morning. There's no going back anymore. We're moving forward, moving ahead, pressing on towards God. Woo! Come on.
Let this day just be personal with you, between you and God. If you believe of who God is, I encourage you to raise your hand. Come on, let me see those hands. God, you see those hands. You see the hands of your people. Thank you, Lord. Thank you, Father. Salamat, Ginoo. Come on, let's sing this with all our heart, with everything. Oh, yeah. Yes, God. Can't go back to the beginning. Can't control what tomorrow will bring. But I know here in the middle, yes, is the place where you promised to be. Come on, let's sing this one more time. Can't go back to the beginning. Can't control what tomorrow will bring. But I know here in the middle is the place where you promised to be. Not enough unless you come. Will you meet me here again? 'Cause all I want is all you are. Will you meet me here again? Even in the darkest, the Lord will be your light. This is just a very sweet song. Thank you, Abba Father. As I walk now through the valley, let your love rise above every fear. Like the sun shaping the shadow, in my weakness your glory appears. I'm not enough unless you go. Will you meet me here again? 'Cause all I want
place. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I Come on, lift your voice. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come on, sing it. I'm not enough unless you come. Will you meet me here again? Yes, God. 'Cause all I want is all you are. Will you meet me here again? I'm not enough unless you come. Will you meet me here again? It's all I want, it's all you are. Will you meet me here again? Not enough unless you come. Will you meet me here again? It's all I want, it's all you are. Will you meet me here again? 'Cause not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. I'm gonna see your victory. I'm gonna see your victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see your victory. I'm gonna see your victory. For the battle belongs to you, Lord. Yes, I'm gonna see your victory. I'm gonna see your victory. For the battle belongs to you, belongs to you. Yes, I'm gonna see your victory. I'm gonna see your victory. For the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Yes.
You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You turn it for our good, Lord. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yes, I'm gonna see victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yes, I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yes, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Come on, sing it out and say, Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Oh, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Even when I can see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. come on, if you believe this, come on, sing it out. When I Oh, don't even see when it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. Come on, let me see those stop hands, believe it. You never stop. God, You never never stop stop working. working. Even when I don't see it, you're working.
Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop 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 working. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Oh my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here. Come on, sing it. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, lifting every heart. I worship you. And I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, Come on, just your voices. keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who. That is who. You never change. You're the only constant. Come just worship Him in the Spirit this morning. Sing it Oro out. sondoro narasa. Let your voices. That is who you are. That is who you are. Oh, that is who you are. Oh, narasa Let the dry bones away. Restoration. Healing. Cleansing. Oh, yes, God. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop God, you working. never You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are.
miracle worker, promise keeper, light in the darkness is my God. That is who you are. Oh, we give you praise. Rainmaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness is my God. That is who you are. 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 Thank you, Jesus. Dalaygon ka, Ginoong Diyos. Amahan namong langit nun, nagpasalamat kami. Taliwala sa among giatubang, taliwala sa mga pagbati. Mapasalamaton kami nga naami paglaom nga among makuptan, paglaom nga dili mupakyas, paglaom nga anaa, paglaom nga mahitabo tungod kay ang Dios nga misaad matinud-anon. Sa among pagduol balik kanimo karong taknaan, nangaliya kami, Ginoo, nga magpabilin ka sa paghatag o giya, padayon ka nga matuto sa among hunahunag kinabuhig kasing-kasing, aron, Ginoong Dios, dili mapakyas ang plano nga imong gihanay alang kanamo. Sa among pagduol karon takna, Amahan, ikaw nagtudlo nga paagi sa tinapay nga gisimbolo sa lawas sa among manluluwas nga gipikas-pikas. Ikaw ang nihatag, ikaw ang nibuhat. Dili alang kanimo, apan alang kanamo. O karon taknaan, naghinumdum kami sa among panginahanglanon sa among manluluwas. Nagpasalamat nga paagi sa lawas sa among manluluwas. Kami gihatagan na ug saad ug nadawat na namo ang kaluwasang spiritual, bisan pa sa pagpadayon sa kalig-on sa among mga pisikal na lawas. Ikaw misulti, Ginoo, paagi sa mga labod ni Kristo, giayo namin nimo. Sa kinsa man nga naay balatian o niagi karon og mga pagkuso-kuso sa lawas nun nilang pagbati, ikaw ang misaad ug mahitabo ka na gayud, Ginoo, nga himsog ang matag usa karon sa ngalan ni Jesus. Himsog ang matag usang lawas kay ikaw man, Ginoo, ang naghatag kanamo og kaayuhan. Amahan, karong takna among itaas ang tinapay nagsimbolo sa lawas sa among manluluwas. Amahan, among langit nun, daygon ka sa among taliwala. Himayaon ka kay maayo ka nga Dios. Atong kanunang pan, human sa panihapon, gikuha niya ang kopag mingon. Mao kini ang kopa sa bagong kasabutan alang sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata ang paghandom kanako. Kay sa magtagkaon ninyo niining pan ug inom gikan giining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, ang kopa nagsimbolo sa dugo sa among manluluwas. Dugo nga gibayad alang sa among kasalanan. Dugo nga gitugyan aron kami makadawat og ikaduhang paglaom sa bagong kinabuhi. Pinasaylo kami ug sa kinsa man ang nangayog kapasayloan, ikaw ang misaad na ay kapasayloan. Ug karon taknaa kami makapasaylo pod, kay napasaylo man lamang kami. Ug sa among pag-inom, aning simbolo sa dugo sa among manluluwas, magapasaylo kami kinasing-kasing. Sa bagong tuig, unang Domingo, ikaw, Ginoo, ang mahimaya. Dawata ang among pagpasalamat sa imong kapasayloang gihatag kanamo. Ug kusog nga kami makapasaylo. Atong imnon,
Padayon ta sa pagdayig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ginoong Dios, salamat kaayo kay maayo ka, wala kay kapakyasan. Nagpamatuod ang imong paglihok. Nagpakita ang imong pagkabuhat sa among matagusang Ginoo. Dayon kayo. Even when I can see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop God, you working. never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Pakpakan, atong pakpakan atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Amen, amen. Maglingkod ng tanan, maglingkod palihog og lingkod. Mao kini ang una nga adlaw sa tuig nga 2022. Unang Domingo. Unang Domingo, sorry. Unang Domingo, okay? Ningon ang Biblia, ang Ginoong Diyos, nagama siya og dako nga kahayag o gamay nga kahayag to mark the seasons and times ug mga adlaw ug mga tuig. So salamat sa Ginoo nga bisan pa sa bagong adlaw, bagong tuig, bot pasabot bago na sad nga chance nga gihatag sa Ginoo nato. Amen. Aduna gyud chance ang Ginoo nga ihatag nato kanunay. Nagsulti na sa Mateo 24 nga sa mga umaaging adlaw or mga tuig or panahon nga adunay mga katalagman mahitabo. Ang atoa mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo sa warning, pagpaminaw sa warning. Usa sa akong mga nakatunan sa niaging bagyo, namatoy usa ka pamilya nga gi-rescue. Gi-rescue tungod kay at the middle of the storm, ang ilang basta nahugno na natin mga nahugno niya. Na siya tulo ka bata nga gagmay. Kanya pag-rescue nila ni Pastor medyo lisod-lisod na. Nagatog sakyanan. Dool na siya kaayo. Nagsakayan na siya Pastor pero dili na gyud kaagi ang sakyanan tungod kay daghan ng mga kahoy nga nangatumba. Og diha nako nakita ng reality nga ang pagpaminaw dili when you're already in the storm. It should be before the storm. Ang pagpaminaw sa warning dili buhaton at the middle of the storm. Kung dili wa pa niabot ang storm, mangandam na ta. Amen. Ingon mi mag-rescue mi nila no, pero mas dali ra gyud unta to kung before ang storm, niana na sila sa amo na silang gipatulog didto. Dili na ta maghasol-hasol, dili na ta maglisod-lisod. So adunay mga warning ang Ginoo sa kinabuhi. Sa Matthew 24, dagang nag-ingon nga dahil kadunay kagutom, adunay mga giyera, adunay mga pestilence nga moabot, kumbaga di na ta matingala ni ining mga butanga. Og wa ta kay bao, kanusa na moabot, niabot naman sa 2021, karong 2022 wa sa ta kabaw unsay maabot.
Amen? Pero ang atong mabuhat is atong proteksyonan, ang atong kaugalingon. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo. So adunay tulo ka butang nga makasecure sa inyong 2022 nga gitudlo sa Biblia. Unsa man ni? Mao kana ang pagdala sa unang bunga, first fruits nga atong buhaton sa unang Domingo sa Pebrero, ang imong pagdala sa ikapulo. Okay? Ang first fruits gisecure ang imong tibok tuig. Ang imong bunga for the year gisecure na. Unsa man katalagman mahitabo, unsa may mga pestilence mga moabot sa year 2022, ang imong pagdala sa unang bunga maga-secure sa imong tibuok nga tuig. Ikaduha, sa imong pagdala sa ikapulo sa Ginoo. Kay kini ang mag-abri sa kalangitan alang kanimo o kini ang magabadlong. Everybody say badlong. Badlong sa mga mukawat, mukaon, mulamoy sa atong mga panalangin. Na ay nagpakita, si Brother Robert nagpakita siya. Bago sila no, naggama man sila og nagtukod sila farm. Unya, na of course, dagang mga kahoy nga nangatumba pero makita nimo ang kahoy ni lihay. Wala gyud naguba ang ilang mga bisan pa og alad. Alad nimo tukuro no, milyon-milyon na baya na. Structure. Wala nilikay. So why na damage? Kay daghan sa kong mga testimonies sa dungog ni Ana nga natumba ang mangga pero dito sa pikas nga side wa natumbahan ang ilang. Ingon si pastor kung may suruyon dito sa south ang mga nagusbak nga mga balay tungod gyud sa mga kakahuyan. Nilupad ang mga atop pero most of them tungod sa mga lubi, mga kahoy nga nangatumba, natunga ang balay. Imong maproteksyonan ang imong kaugalingon pinaagi sa pagdala sa ikapulo. Tungod kay ingon ng Biblia, iyang badlungon ang peste. Siya mismo ang mubadlong sa mga mulamoy. Unsa man yung mga mulamoy? Daghang mga mulamoy. Sakit, mulamoy na. Ang kining sunog, kining mga katalagman na amin ang imong giipunan. Pila ka tuig, ikausara mahagba. Imong negosyo ang imong gihaguan. Kung wala kay proteksyon, usara gyud na pamilok, hagba. Pero imong masiguro ang imong 2022 ug sa mga umulabot nga adlaw, pinaagi sa pag-faithfully dala sa ikapulo diha sa Ginoo. Kay siya mismo nagsaad, ako ang magbadlong sa mga mulamoy, sa mga peste sa imong anihon. Okay? Dili gani kita ang mubadlong, ang Dios ang mubadlong. Naay mga gahom nga dili jud ka kabadlong. Like ang Odette, di man nimo mabadlong. Pero ang Dios ra ang makabadlong ni ana. So how can you have God rebuke the devourer in your life? By tithing faithfully. Kung wala ka magmatinud-anon sa mga niaging tuig, today is the day of salvation. Gitagaan tag bag-ong adlaw para aduna na sadtay chance. Adunay unsa? Chance. Ang imong pagpaminaw o pagsunod dili sa panahon sa bagyo kung dili wa pa niabot ang bagyo. Kinundo mo atong 10 virgins. Pila ka buok ang maalamon? 5. Pila ang mga buwang-buwang? Unsay gibuhat sa mga buwang-buwang? Nangayo sila, wa sila nangandam, di ba? Wa sila nagdalag extra oil. Nangayo sila sa mga malamon. Gihatagan ba sila? Wala. So sa panahon nga naanak ka, dili na ang panahon nga mangayo kag tabang, taga-iko. Wala. Naay panahon nga muhatag, naay panahon nga sorry na lang. Igo raning akong nadala. Hello? Are you here with me? Kinala makatunta og wisdom. Ingkong wise gyud ang maminaw before mahitabo ang bagyo. Musunod ta before, dili sa middle of the storm. Igo na lang tag i-rescue. Although,
mo rescue man ang Ginoo. Pero mas wise kung wa pay nahitabo, imo nang gipangandaman ang imong kaugalingon. Amen? Na for example, akong mga tanom, nakita man ako ang silingan, uy, nanghipo siya mga tanom. Wa man taga-expect super typhoon, unsa ka, first time ato sa akong kinabuhi, maka-experience yung ginato, di ba? Wa, dito kayo, wa tayo wisdom. Wa man tayo experience. Pero nakakita ko niya, uy, nanghipos lagi kasi mong tanom. Kay gignan ko sa akong pares nga, hipusa na. Hipusa mong mga tanom. So, nang hipos-hipos ako sa akong mga tanom. Pero tanaw na ko, dagko. Murag di man siguro na maigo. Gibilin rin ako. At the middle of the storm, hala, ni huros ng hangin, nang kaumasmi, punita, kuha ang mga hanging plants. Kaya wala nanay na nga buak, mapay among pag-rescue. Lisod, piligro na. Piligro na mo gawas. So, wag yun na-rescue tanan. So, wisdom. Nga, before may tabo ang bagyo, atong iandamon atong kaugalingon. So, karong year 2022, pangandam pa mo. Kaya ang global warming na nabaya. Wala ta kay bawo sa weather. Nag-ausab na gyud ang panahon. Okay? So, imo lang yung pangandamon, mumuwi na radyo ka sa pulong sa Ginoo. So, una, ang imong first fruits. Ikadua, ang pag-faithfully dala sa ikapulo. Ikatulo, ang imong pagpananom. Kaya nga naman, makaani raman ka kung naay itanom. Kung watay itanom, watay anihon. Watay i-expect nga, oy nakoy anihon. Wala kay makwenta. Kaya wala man tay gitanom. Okay? Importante kini makasabot ta about planting. Karon nga kay nananom man ko sa katong mga pandemic panahon. Diyan ako nakita, importa mo na sa sa Mark 4. O I think it's also Matthew 4, ingon ang Biblia nga ang prinsipyo di upat ka yuta niya magtanom apan usara ang mo harvest. Niya ingon sila, unsay bot pasabot ato Jesus. Misya kung di ka kasabot di ka kasabot sa mga prinsipyo sa kingdom of God. Mao kini ang Yahweh, makatunan nimo ang prinsipyo sa pagpananom o pag-harvest. Kay Genesis 8:22, ang gisulti nga saad sa Ginoo ngadto kang Noah. Sa dihang nag-offer og sacrifice si Noah, humot kay nalipay kay Ginoo. Kay ngano man, 1 year nga naa sila sa arka. Pero ang unang gibuhat ni Noah sa pagkanaog, nag-build siya og altar, unya nag-offer siya sacrifices sa Ginoo. Mao nga nahimuot ang Ginoo, nanumpa ang Ginoo. Ingon siya, di na gyud nako ni lunupon ang tibuok kalibutan. Kung na may lunop, lugar-lugar na lang, di ba? Nya mao ti nakita siya rainbow. Mga mao kanay timailhan sa iyahang covenant kang Noah. Okay? So, magtanom. First fruits, honor God with your wealth, with the first fruits of all your crops. Secondly, bring the tithes, all the tithes into the storehouse of God. Okay? Ikatulo, sow your seed. Sa Corinthians, atong makitan, he who sows generously will reap generously. He who sows sparingly will reap sparingly. Yung ang Ginoo, ang tithes, ako naman ang gi-decide, 10%, iyahan na. Pero ang seed, ikaw magbuot. Ang siya'y gusto nimo, sparingly harvest or generous harvest. Ikaw ang mag-decide. Kaya nga nang Ginoo, kung unsay taksanan ng imong gamiton, mao na akong gamiton pagbalik nimo. So di gyud ta kaingon, Lord, nganong sila daghan, nganong ako gamay. Ginoo, ikaw may nag-decide ana, di man ako. Gitagaan tikaw katungod sa pag-decide. Okay, so today is the day of salvation according to the Bible. Meaning today is your doorway to a new beginning. Karong adlaw, mao'y bag-o nimong kinabuhi. Pag-repent, pagsunod sa Ginoo, o pagbutang sa tong pagtuo diha sa Ginoo. Ug ang tanan mo ingon og Amen. Sige, magampot ta.
Kung kinahanglan mo envelope, palihog lang. Okay? Nara ang envelope dito sa likod. If you need an envelope, isalay mong kamot para hatagan kag envelope. Lord, salamat kayo sa bagong tuig, bagong kinabuhi, sa bagong chance nga gihatag nimo kanamo Ginoo. Sa mga panahon nga kami unfaithful, mangayo kami og pasaylo. As you said, today is the day of salvation. Salamat nga dunay kaluwasan sa among kinabuhi. Bisan pa sa 2022 mga moabot nga mga bulan o adlaw or tuig, aduna kami kasiguraduhan tungod sa imong pulong nga nagatudlo kanamo sa mga prinsipyo sa kingdom sa Ginoo. Lord, among dad-on ang imong ikanapulo. Amo kang hatagan og himaya sa among mga abot, especially na sa among mga unang abot. Og Lord, kami magatanom og salamat sa imong saad. Nga ibalik ninimo kanamo, Lord, gidasok kitantan og moawas pagayon. Dawata kini kay kami adunay pagtuos sa imong mga saad. Ang niya mong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingon og amen. Praise God. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. All right, guys, that's a wrap. I've never been more loved than I am right now. Wasn't holding you up, so there's nothing I can do to let you down. It doesn't take a trophy to make you proud. I'll never be more loved than I am right now. Going through a storm, but I won't go down. I hear your voice carried in the rhythm of the wind to call me out. You would cross an ocean so I wouldn't drown. You've never been closer than you are right now. Jireh, you are enough. Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. Forever enough, always enough. You is more than enough. Forever enough, always more than enough. Wanna forget how I feel right now on the mountaintop. I can see so clear what it's all about. So stay by my side when the sun goes down. Don't wanna forget how I feel right now. Jireh, Jireh, you are enough. Yes, Jireh, you are enough.
just to talk a bit. We've all been through a lot the past few weeks. And as we were learning this song, studying this song, I found out that this song was actually written during a time of devastation. The singer of this song lost everything that he had in a storm. Nothing was left. Iyang balay, iyang butang, iyang sinina. And just like the storm that we have gone through, a lot of us have lost a lot. Diba? Wala na yung mga atok. And for a season and time, we have struggled with electricity and water. But you know what? Just like the birds in the air, God has never failed to provide. And we are more precious than the birds. We are more precious than the animals out there. So how much more will our God provide for us? Our God is the Jehovah Jireh. Our God will provide for all of our needs. And He is able to do what He has said in His Word. If He dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will He clothe you? How much more will He clothe you? If He watches over every sparrow, how much more does He love you? How much more does He love you? If He dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will He clothe you? How much more will He clothe you? If He watches over every sparrow, how much more does He love you? How much more does He love you? Oh, how much more does He love you? How much more does He love you? Oh, how much more does He love you? How much more does He love you? Ask, think, or imagine, according to His power working in us. It's more than enough. More than you ask, think, or imagine, according to His power working in us. It's more than enough. But when you just sing this last part, sing Jireh. Jireh, you are enough. Come on, church. Yes, Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. Oh, Jireh, you are enough. Come on, one more time, just sing it with us. Sing Jireh, you are enough. Yes, Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. Forever enough, always enough, always more than enough. Forever enough, always enough, you are more than enough. Forever enough, always enough, always more than enough. Forever enough, always enough, always more than enough. Oh, Jireh, yes, Jireh, you are enough. Our God will always be more than enough. Amen? Dahil ko ng Ginoo. Atong pakpakan ng Diyos. Salamat sa Diyos.
na atay kombinasyon karon ang taga Lapu-Lapu ug ang taga Cebu mo ay mga awit ug manunukar nagdayeg sa Ginoong Dios. Salamat, no? Sa pagsugod nato sa Lapu-Lapu nakinumdum ra ko kay una namong gidesisyonan kay nagka-problema na sa traffic na anay mo gasto og 200 pesos just to come to church mo nang nag once a month na lang sila. So we decided kay tibok pamilya man nga dadon ng simbahan sa Lapu-Lapu. Ang una na akong pangutana sa among meeting, kinsa may manunukar dito kung atong sugdan ang Lapu-Lapu. Ang ilang gitubag, pastor, ang pangutana, kinsay mabilin sa Cebu. Kay puro mo na taga Lapu-Lapu ang among ang mga awit o magdadayig sa Ginoo. So ang kadaghanan nga worship team at the time were all living in Lapu-Lapu. So pagsugod sa Lapu-Lapu, wa gyoy problema ang Lapu-Lapu sa worship. Kita na noon ang murag sugod sa sinugdanan. Salamat sa Dios. Ang mga bata ni adto tigawang naron ug ang gisugod nga mga batan-on ni adto karon guwang-guwang na sad. Salamat sa Dios. Mahimuntag sa tanan ang akong pag-ampo karong kabuntagon nga mahagit kita sa pagbuhat sa mga angay buhaton karong bag-ong tuig. Nagtuo ko sa Ginoo nga karong Domingguha kung inyong sabton pag-ayo ang mensahe sa Dios. Usbon ang imong kinabuhi. Usbon gyud sa Ginoo imong kinabuhi. Dili naka kinsa ni adto og pagsugod rong panuigon kung imo lang yung paminawon ug imong sabton kinasing-kasing buhaton ang angay buhaton. Usbon kas Ginoo igsuon. Usbon gyud kas Ginoo. I am really sure the Bible can stand on His promises. Dili na ka mahimong sama sa 2021. Mahimo kang mabulahan, mabungahon, ug mahimo kang usa ka alagad sa Ginoo paagi sa imong kinabuhi nga makit-an sa katawhan. Ug tanang mutuo ana mosulti og Amen. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa libro sa Deuteronomio Kapitulo 30. Nagpadayon kita sa atong relief operation. Ang among target, kung naapay moabot nga mga panalangin, padung nami sa south. Manudumi o barili, nga na sa Alcantara, sa mga kasimbahanan nga atong kontak, ug sila na po'y mo tabang. Na anay naghatag, nagampog yung kung naatay mahatag nga karon wa man gyud sila isuga, nga at least na ay solar nga suga, no? So salamat sa Dios na anay niabot. Ako lang daginuton nga antanan maapod-apuran, pero kuyugan po na nato og mga grocery items para dili lamang suga ang atong mahatag, apan naapod sila makaon bisag bugas naman lamang o whatever. We just wanted to make sure that we are able to address it in Jesus' name. While we are doing that, samtang ato nang gibuhat, nagpadayon putak basid kung dili ugma karong Martes, ato nang paliton ang tanang yero nga gikinahanglan, amo namang desisyonan nga dili na lamang like sa Lapu-Lapu ug sa Mingnanilla, among ihatag kang Pastor Raquel, Pastor Joy ang pipila ka mga scene. Unya sila nalay mo paangay-angay sa tanan nga nanginahanglan, kay naa may uban nang inahanglan daghan, ang uban nang inahanglan gamay, unya ato nang ipahanay. Ug naatay personal nga project, ako na ako'y personal nga project nga mapabarog balik ang balay nila Brother Willie. Dakog tabang si Brother Willie sa ato, sa kusog pa siya, karon dili siya kaliho kaayo tungod kay na siya sakit sa kasing-kasing. So atong paningkamutan nga mapabarog, katabang na ko ini si Brother Tony. Kung naamoy kailang larasan sa Kukulamber, please, duulami. Kay maoy among problema. Way problema sa kabukiran, daghang daghang lubi dito nga ilang ipanlaras. Pero pag abot dire, hurot-hurot dayon. So kung naamoy kailang nga makalaras, gamay raman atong kikinahanglan. Nga sakto ra gyud nga makapabarog, unya mga pila pod kakahoy para pod sa kaigsuonan. Ug tanang mutabang, musulti og amen. Kung naamoy lubi na kay sundang, larasa, gamita imong sundang. Pastor, naami lubi, naami panglaras, wala may gasolina. Duula ko na ako'y pang gasolina. Baylui ko o kahoy. Amen. Daigo ng Diyos. Somebody asked, nakakuha na tanong, naka-Facebook live ta?
Okay, thank you. Deuteronomio 30:15 ngadto sa 20. Karong adlaw kanusa? Pagpili kamo niini, kinabuhi ba o kauswagan, kamatayon ba o katalagman? Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko kaninyo karong adlaw January 2 nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga inyong Dios, ang pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong lig-on ug mudaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong gipadulngan aron mainyo kini. Apan kung inyong isalikway ang akong mga sugo ug madani kamo sa pagsimba ug alagad sa laing mga Dios, sultian ko kamo karon January 2, 2022 nga mga matay gayud kamo. Jesus, Maria, Josep, ingon sila. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon, iniglabang ninyo sa Jordan. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta ug kamo gipapili ko sa kinabuhi ug kamatayon, panalangin o katalagman o tungluba. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo sa ang inyong nga inyong Dios, alagari siya ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo kusog ug taas nga kinabuhi, inig puno ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, Isaac ug Jacob. Amahan namong langit nun, gamita ako ng imong alagad, makakaplag kami sa kamatuuran, usbon ang among hunahuna, usbon ang among kinabuhi, ug mahimo gayud kaming imong kahayag, aning kalibutan. Salamat sa balang Espiritu nga muhikap sa matag usang kasing-kasing, mag-usab sa among kaugmaon sa ngalan ni Jesus. Ug tanad mosulti og amen. Daygon ang Ginoong Dios. Ang atong pagsugod sa bagong tuig, importante kayo, sama na sa pagbuhat og balay, mauna ang imong pundasyon. Ang imong mga desisyon, ang imong hunahuna, ang imong paglantaw, ang imong gustong mga makita, dako kaayo kana og epekto kung gibuhat na nimo kinasing-kasing. Pero kung sama ra ka sa kadaghanan nga para lang ingon nga naa kay masulti kung naay mangutana, ayaw na lang pag-usik-usik kay wa kay kaugmaon. Dili ka mausab, dili ka makakaplag uga, matawag natong kinabuhi nga madagayaon. Dili ka makakaplag sa saad sa Ginoo nga naa gayoy lamdag sa imong pananawon ug mga lakang. Sa pagsugod nato karong bagong tuig, atong hinumduman balik ang Josue 1:8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini og magmauswagon ka. Kabalo ba kay igsuon nga ang sa may binisaya sa greatness? Pagka alang doon is holiness. Honorable. Basta greatness. Okay, kay bawa siguro ta na. If you're going to be great, it's not because you happen to be good. It's because you have a good foundation. Alang atubangan sa Dios, musugod gayud kana sa gisulti sa Josue 1:8. Dili mahitabo ang imong pagkahingpit nga maayong pagkalaki o pagkababae kay natural ka nga ingana. Dili. Naanay pundasyon, naanay pagmatuto, naanay pagtudlo, naanay pagmaymay nga mubunga sa imong pagkatao. Atong makatunano sa pulong sa Ginoo para lang nato masabtan nga ang pulong sa Dios maoy muhatag sa iyang saad kanimo. Kung asa siya kutob, muhatag og tabang. Kung asa kutob siya makahatag og lamdag sa imong mga lakang. Kay dili tanang atong away pakigbisog aning kalibutana gisugos Ginoo. Naatay mga pakigbisog nga wala ta niya suguan ni ana kay ato mang pinili ang pagpakasala
ug tungod ni ana naglisod kag lingkawas. Apan kung nakigbisog ka tungod kay kabubuton sa Ginoo imong gihatag, ang pulong sa Dios mao'y iyang saad nga iyang pagabuhaton ug mao na ang iyang boundary of fulfilling whatever He has promised. Ug ang pulong pod sa Ginoo igsuon ingon sa Hosea 1 verse 8 no nga mao'y importante sa ato kaayo, mao ni ang iyang kung tawagon nato modus operandi. Mao na ang iyang SOP. Unsa nang SOP? Dili na korupsyon. Unsa nang tinuod nga meaning sa SOP? Standard Operating Procedure. Mao na ang gitawag natong sistema. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo ka nato unsaon pagpuyo og tarong, unsaon paghunahuna og tarong. Akong giingnan ng akong anak ang nagsurvey may ganina. Ako siyang giingnan nga anak, pag wala nako mamatay nako nak. Kung di ka kaybaw sa imong buhaton, una lang ni. Kung si daddy ang naa diri, unsaon niya pagsulbad ang akong giatubang. Ayaw una kung unsa imong sulbaron. Unsaon nimo paguna kay ang imong una layo pa na sa tinuod. Pero hunahunaan na lang. The whole point is that when you are on your own and you have no one to talk to, you go back to the scripture. You go back to what the Bible says you ought to do. And everyone said, kay ngano, mauni ang iyang pamaagi, mauni iyang sistema. Kung wala ka sa sistema sa Ginoo, wa gyud ka maapil sa iyang mga kaluwasan, mga pagtagbo sa imong panginahanglanon, paggamit sa iyang plano. Ikatulong makita nato sa pulong sa Ginoo nga nganong importante kini nga atong pundasyon, kay mao kani ang atong paglaom. Kung ang imong kahintam karon layo pa sa tinuod, ang imong panghitabo karon dili pa uyon sa pulong sa Dios, kini ang imong hawiran para ka maabot nimo ang dapat nimong abton. Ang mga taong niabot sa hingpit igsuon nagsugod na sa kawadon, nagsugod na sa pagkamubo tungod kay naa sila gisubay nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Imong makita naabot nila ang mga butang nga dili dali maabot sa bisan kinsang mga tao. Kung atong iaplikar ang pulong sa Dios, kung atong sugdan ang atong pagatunan karon, hilabihan, usbon ang imong negosyo, magmalambuon gyud ang imong negosyo. Kung ikaw na ay karera, you have a career path that you are in pursuit of, God will promote you, promised by His word. Dili ka niya pakyason kung imong buhaton ang atong pagatunan. Kung ang imong banay gikinahanglan og kaluwasan og katagbawan sa Ginoo, buhatan lang ning atong mga pagatun-an og sigurado kay igsuon na ay integridad ang pulong sa Ginoo, iyang tagbuon ang iyang mga panaad. So kung kinsa man ang naa karon sa bisang unsang panghitabo, ang Ginoo makapamuhat niini sa imong kinabuhi. Amen. So atong sugdan, karong adlaw una natong tan-awon ang duha ka butang. Una, ang importansya sa pagbuhat og desisyon. Ikaduha, ang unom ka importanteng mga desisyon nga angay nimong pagasubayon aron dili ka masama sa karaang mga panuigon ug klaro nga mahimo kang tarong nga alagad sa Dios. Atong una nga tan-awon, unsa man ang importansya sa pagbuhat og sakto og tukma nga mga desisyon. Una atong sabton nga kung ang desisyon importante kayo, sabta nga dako kaayo ang igo sa imong kinabuhi. Kung unsa ka karon tungod na sa desisyon nimo, kung unsa ka sa taliabot nga panahon tungod na sa desisyon nimo karon. So importante nga imong masabtan nga ang imong desisyon diretso nga makaipik sa imong hunahuna, diretso nga igo sa imong ugma nga pagabuhaton. Mura ni siya gliso igsuon. Sa pagkakaron wala pa kay makita nga bunga, pero ni-desider ka nga ang liso itanom. Sa pagkatanom nimo wa pa kay makita, pero tungod kay ni desisyon man ka nga mo na imong pagabuhaton, moabot ang takna nga panahon nga ang imong gitanom muhatag kanimo og ani. Ako ning gipaning kamutag pangayo sa Ginoo ug agiya igsuon. Kay ang imong ugma importante kayo. Ang imong sungasong aning atong 2022. Ingunta ang 21 maayo na paghuman sa tumoy-tumoy, maayong pagsalig ang gibilin sa Ginoo. Pero maayo gihapon ang Ginoo kay wa man siya nausab. Ang ato ramang atop ang nangausab.
Amen? Ni adto matug ka na ibungbong karon kita nimo ang kalibutanon nga kahimtang. Ni adto 3 star, 1 star mangandoy kang makahigda karon labaw pa sa ila kay all star na gyud ang imong makita. Labaw pa sa aircon kay bugnaw man ang hisimoy sa hangin. Sa sobrang kabugnaw hatagan pa kag uwan-uwan ginagmay. Mabati gyud nimo ang panalangin sa Ginoo. So hinaot kaning atong sugod nga pangunahuna makaabot sa kasing-kasing ang imong desisyon dako kaayo kini ug mabuhat. Kabalo ba mo nga ang atong desisyon maoy mo desider kung unsang klaseng pagpuyo ang imong makaplagan. Your decision determines the quality of life you will have to live with. Ang imong desisyon. Now, lahi man ang I wish, I think, I thought, I want. Okay man na siyang isulti. Pero kung wakay desisyong gibuhat, kutob ra ka ana, mubalik ka sa imong karaang kinabuhi, mubalik ka sa imong suliran nga way katapusan ug suliran nga way kasulbaran. Kabalo ba mo ang dili pagdesisyon, usa ka desisyon? Your indecision or indecisiveness to make things right or proper is a decision you have chosen. Mo nang dili kami ngun nga abot apo kang ginahuna, grabe igsuon, unom na katuig hantud ko nagunahuna lang gyapon ka kung manarbaho ka o di. Ina imong tapag murag para nimo. Wa na ini tingog. Ingnan na lang imong tapad para dai ni nako. Wa gyapon ni tingog. Ang buhi mo tingog. Amen. So ang imong pagdesisyon mo determina kung unsang klaseng kinabuhi. Mukaon ba kag Jollibee? Kay niabot ang manager, mukaon ba ka og lami or mukaon ba kag yung sila ang lami pastor depende mo na ang tamban nga gibuwad lami man na. Kaysa manok nga humba. Manok nga gihumba, CPA, chicken pork adobo. Iitapad mo sa tamban ang mga bata dito ra gud si pay pero ang mga wanggols buwad nya parisan nimo og suka nga gikas lubi haskang lamia apil na ang singot imong masinghot. Igsuon ngano kang nakadungog karon kay ni-decidir ka nga muari. Mahimo man kang mga tulas Jollibee, mag-standby dito, pa-aircon, pa-charge. Pangitaon si Ray na Ray, migo man tareno, isuon pagitas Ginoo. Pa-charge lang ko diri niya. Manager man ka, tagi lang po kong pagkaon, be. Kabagas na. So, ang atong pangunahuna, magdaka at sa ato kung asa ta makaabot. Karon ani akakay ni desidir ka, daghang ka pwedeng buhaton karon nga di ka mutambong sama sa atong mga ubang kaila o kaubanan sa simbahan. Ang uban gipangita ang katri o ganahan silang ang katri o sila lang magkuyog sa tibok adlaw. O ila pong makita ang bunga sa ilang mga pagpili. Pero tungod kay ni desisyon ka, naakay nadungog karon nga wa nimo nadunggan kahapon o sa niaging panahon. Tungod kay ani ka diri, naakay nadungog nga posible nga makahatag nimo og pag-uswag o pag-usab. Kabalo pa ka igsuon nga ang desisyon dili lamang mo determine kung how your life will be and determine the quality of life you will have to have, but it is also very powerful. Gamhanan kaayo ang pagbuhat og desisyon. Gamhanan kaayo kay ngano maoy mo patuyok. Mo left turn ba ka, mo right turn ba ka, mo diretso ba ka, mo U-turn ba ka o di na lang ka mulihok. Your decision will determine those eventuality. Kabalo ba mo igsuon nga ang langit ang Ginoo nahatag na og kaluwasan, nag-provide og avenue, nag-provide siya og pamaagi aron ta makadawat sa iyang kaluwasan aron di ta maimpierno. Pero di na niya ipugos, ikaw ang padesisyonon. Gihatagan kas Ginoo, will you choose life or you will choose death? Mupili bakas kamatayon o katalagman, mupili bakas kinabuhi og maayong ugma o mupili ka sa imong gustong kaugalingon. Ug ang Biblia nagtudlo kanato igsuon nga dili mamugos ang Dios kanato.
Bisan pa gikamatyan ni Kristo ang atong kaluwasan, dili kaniya pugson sa imong pagpili. Mo nang naagid nimo, mo nang di ta ka pamugos o di pud ta mamugos kay ang Ginoo wa man mamugos. Tungod kay wa siya mamugos, mao po na ang atong pagabuhaton. O nganong gikinahanglan nato ang pagdesisyon igsoon? Nganong kinahanglanon nato ang saktong pangunahuna sa pagdesisyon? Tungod kay kung makabuhat ka og sakto nga panghunahuna o desisyon sa imong kinabuhi, makakabot ka sa destiny, sa tumoy-tumoy nga tinguha sa Dios alang kanimo. Nya kay baw kay igsoon ang destiny, naa na siya gitawag nga unit, di ba? Naamantay sa yuta per square meter, sa ruler naatay inch, naatay millimeter, sa Bisaya pa mata-mata. Ang uban nga gamit nga unit, pag abot sa destiny, mao ang oras. The unit of destiny is time. Kung dadon kas Ginoo ngadto sa iyang tumong, ang desisyon ang mubuhat og lakang aron ka mapaduol o mapalayo. Kung ang imong desisyon tukma sa pulong sa Ginoo, mapaduol gyud ka sa Dios, sa iyang plano, ug ang panahon nga iyang gitagana dili na madugay. Why? Because your time is what creates and gives you the ability to get closer or further from where God is wanting you to go. So, kung dili nato ni sabton, malayo gyud ta igsoon. Example, no? Kahinumdum mo sa story sa prodigal son. Ang uban sa inyo ba? Unsa man ang prodigal son? Ang storya ana, kabaw man tas tanan, no? Duha ka bata, tarong nga amahan, duha ka anak iyang gipadako. Ug tarong ang amahan kay naa man siya kabtangan ug naa siya gihatag ngadto sa iyang mga anak. Pero ang usa ka anak, ang manghod nga anak, nagdesider nga di na siya magpailawon sa iyang amahan ug kuhaon niya ang iyang unsa man niyang gipangayo sa iyang amahan? Ang iyang bahin sa inheritance. Ug bahalan siya sa iyang kinabuhi. Wa na mugos ang amahan. O sige, bisag di pa panahon, di pa kahamtong, gigusto na nimo, waa, gihatag sa amahan. Ug sa laktod nga pagastorya, nagdesisyon siya mo palayo sa kabubuton siyang amahan ug atong nabasa sa Biblia, nagkaingon-ingon ang iyang kinabuhi. Nagkabuang-buang sa laktod nga pagkahunahuna igsuno nga nangadto siya sa sala o sa kasala hangtod na bangkarote siya. Tungod sa iyang kalisdanan, niabot siya sa paghunahuna ug nakadesider siya. May pang mubalik na lamang ko sa akong amahan kay bisan ng ilang mga katabang ug mga ulipon tarong ug kaon, kini ang akong kanon pagkaon sa baboy niya, di pagyukubinlan sa baboy. So pauli na lamang ko sa akong amahan. Nika-decide sa igsoon, sige, langyaw pa more. Pili sa imong gusto ug palayo sa Ginoo. Ang nagpabalik sa iyang saktong hunahuna ug naka-decide sa pag-uli sa saktong dalan ang kalisdanan. Usahay sa ato noon, nagsigitag tudlo, sigitag tabang, may, di man ta paminawon. Pero kung moabot na gani ang kalisod, pagkaunas baboy ang iyang kanon, unya ilugan pagod siya, sakto gyud ito sister, sagyo ito brother, muduol gyud ay kus Ginoo. Igsuon ang imong desisyon, ang mubuhat ni ana. Lami na lang, dali raman isulti nga ako ning buhaton, gusto ko ani, gusto ko ana, gusto ko karong tuiga maing ani ko. Lami man na isulti, dali raman na isulti, pero decide baka. Naa ba kay gibuhat nga pag-usab ug pagdesisyon nga mauna ang angay nimong pagabuhaton. Kay ang imong desisyon karon mupaduol sa planos Ginoo nga iyang destinasyon alang kanimo or mupabalik nimo sa karaan nimong agi. So the decision you're going to make today, Sunday, January 2, and you start the year, will determine either you're going back to your old life and hurt yourself, or you're going to pursue an agenda of God that will change your life forever. It's up to you. God will never force Himself to you. He will try His best to present the truth, to make you understand it, and you can make the decision, but He will not force Himself on you. Now, uban sa ato, no, makalingaw. Ngano mo makalingaw?
Di ganahan og kapobrehon. Pero ang tanang desisyon padulong sa kapobrehon. Sometimes we wanted to enjoy life without the price of paying for it. Kani ang huna-huna igsoon. You cannot choose your consequences. You cannot what? You can only choose to decide, and God will determine the consequences. Munang ingon na Ginoo, you have a choice. You can choose life, you can choose death, you can choose the blessings in Deuteronomy 30:15-20, or you can choose curses. Mupili ba ka nga magpabiling ka sa imong drug addiction? Magpabiling ka sa imong gaming addiction? Magpabiling ka sa imong sin addiction, whatever that may be? It's your choice. But the consequences is not yours to decide. It's God's. Muna nga giklaro sa Biblia, makapili gyud ka. You have a choice whether you will choose God or you will choose the devil. You will choose his blessing or he will bring you the choice that you have chosen, and that will be disaster. Ang imong desisyon mooy mo decide unsay imong dangatan. Ikaw gyud igsoon, moingon ka mag-usab ko pastor, pero ayo kay gibuhat nga kausaban. Nabay mausab? Mo nang usahay ilang isultino, talk is cheap. Ang storya why buot? Why umoy? Why gahom kay wa may desisyon nga gibuhat? Sige lang ingon, mag-diet ko. Pero kada kita, cheat day karon, cheat day. Saan na ito pagniwang? No, ayaw ko tanawa. Nagsultir ako. The whole point is that the decision has to be made. And everyone said, ang imong consequences, resulta ra na sa imong gidesisyonan. So ayaw basula ang laing tao. Pobre me. Ang ano man, sabi na may gibuhat. Wala. Ayaw pagkakurat nga anong kang magkaingon-ingon. So adto ta igsuon sa unom kang mga desisyon nga angay natong pagabuhaton. Gamay ra kog oras so ako ning paningkamutan nga mahuman ng unom. Now sa Deuteronomy 30:15-20 ato nakita gitudluan ta sa pagpili. Ikaw ang mupili, dili ang Ginoo. Ikaw ang mo desisyon, maldita pa ba gihapon ka, manghagis ba gihapon ka, mainit ang imong ulo, ang imong kaldero, mga buak, ang imong TV, mga buak, or imo na lamang sumbago ng simento sa imong kumo. Para mga ingong kang dili day maayo ang mubatik ing anak. Mayong buntag. Murag lisod ning waliha kay wa nay nakapaminaw. Ang pulong sa Ginoo igsuon na ay integridad. Labaw pa ni sa mga balaod sa atong katawhan. Nagali isulti ang pulong sa Dios igsuon labaw pa ni sa mga saad ug tao o saad sa bisan kinsa nga politiko o sa bisan kinsa nga naas pang gobyerno. Kay ang pulong sa Ginoo mas labaw sa tanan nga pagpanlihok aning kalibutan. So moingon galing ang Ginoo, akong giplastada nimo ang kinabuhi o kamatayon, ang panalangin o ang tunglo. Ikaw gyud ang mopili. Ikaw gyud dili ang laing tao para nimo. Ikaw. So unsa may una nato nga pagadesisyonan? Now usa ako mong anak igsoon painumduman lang no. This is the only way when you make these 6 decisions, this will surpass the ordinary life. When you make these 6 decisions, it will bring you to what we call excellence. This what will bring you to what we call a transgenerational influence over your life to them. Kung makabuhat ka aning mga desisyon na magbilin ka og lahi nga kaugmaon sa ilang kinabuhi. So una, ang desisyon nga himuon nimo ang espirituhanong paglambo. Ang desisyon nga himuon nimo ang imong unsa? Espirituhanong paglambo. There has to be number 1, spiritual progress.
Kung unsa ka kaniadto sa imong pagtuos Ginoo, nilambo ba ka o relihiyoso lang giapon ang imong tan-aw sa pulong sa Dios, or ato-ato iya lamang imong pagbati, or tinuuray bagyod nga ang pulong sa Dios diha nimo buhi gayud nga naghatag nimo og lamdag. Ingon sa Jeremiah 29:13, Jeremiah 29:13, mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang gikinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Sa ato untang pagtubo sa Ginoo, the older we become, the older we grow, the older we are able to see the world, the more we should be on fire for the Lord. Mas nagkadugay unta tas Ginoo igsuon, mas nagkahingpit ang atong mga desisyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Way luya-luya sa mga nisaad sa Ginoong mga lagad. Wa mi ato pastor, di ko makapangalagad, wa mi tubig, di ko igsuon. Kanang kalibutan mag-usab-usab, pero ang Ginoo dili mausab. Siya gyoy maghatag kanimo katagbawan. Mateo 22:37, Mateo 22, Matthew 22:37, si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna. Daghang mga babag sa atong pagkumitar sa Ginoo. Daghang mga babag ang maghatag o kasamok sa atong unahuna. Pero sabta kaayo igsuon, ang Dios dili mo pakyas. Ang Dios ang sakto sa atong mga angay nga pagbaton, kaning mga babag, kaning mga distraction, kaning mga panagsaon nga quote-unquote opportunities nga magpahibulag nimo sa Ginoo, maunay makapalayo hangtod sa wa na kay mabati nga pagbati parong sa pagbalik sa Ginoo. Kung gusto ka nga imong malabwan ang ordinaryong kinabuhi igsoon, unahon nimo ang Dios sa pagtubo nimo sa imong espirituhanong kinabuhi. Igsoon no, karong duha ka semana nag-relief efforts, nagsigi kog panawag, sige kog contact suppliers, donors, ang hasta recipient. Nahunong ba ang akong trabaho sa pagtuon sa pulong sa Ginoo? Nagpadayo na. Ang nahunong lang nako ang akong morning dew. Kay wa pay dew. Wa pay kurintis amo. Na ay signal data ra gyud magamit. Sahay dakop-dakop, masakpan nimo makaipsot na pod. Grabe. Ngayon ko kaning signala angay gyud ding ipriso nga di na makaiskapo. Grabe. Ingon na ay signal di pay nakapagsud nimo wa no internet. Salamat sa Ginoo kay ang Ginoo dili ing ana. Amen. Kada tawag nato sa Ginoo mutubag ang Dios. So ang makapalabaw nimo sa ordinaryong pagpuyo ning kalibutana mao ang desisyon nga imong unahon ang Ginoo sa imong pagtubo sa imong espirituhanong kinabuhi. Tan-awa ang imong pag-ampo, tan-awa imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, tan-awa ang imong pagpangalagad sa Dios. Nangalagad pa ba ka o simba-simba na lamang ng imo? Nangalagad pa ba ka o nawala imong kayo kay basta nagko problema? Mudagan pa ginaigsoon, huwat lang. Pero kung mangalagad tas Ginoo, mupakita ang Dios og mga paagi nga makalingkawas ta o gamiton ta nga himo niyang instrumento. Usahay mo kita, Lord, ganong gidelay man nimo ang mga panalangin? Usahay tinuod na ayawa nga nagbabag sama ka nahitabo ni Propetang Daniel. Pero naapoy panghitabo nga gidelay sa Ginoo ang alang kanimo kay wa pa nakita sa Ginoo nga hamtong naka. Nga angayan na kang makasungasong pag-atubang nimo aning parao o kanang makagagahom nga harianon nga imong atubangon. Sometimes God has to delay things so that you are able to build your capacity. Nga malig-o nimo ang imong kapasidad nga makaatubang na ka sa angay nga angay nimong atubangon. Muna nga ang imong kinaiya, angay gyud maimpluwensyahan, ang imong pangunahuna maimpluwensyahan gyud sa imong paglantaw sa pulong sa Dios ug iyang gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Ikaduhang desisyon, you have to contend for superior belief system. Nagtudlo na ko ni ani pila ka bulan. Kita tanan igsuon lahi-lahi ta og gikadak-an. Na ay uban sa ato, nagdako nga puro tuo-tuo, walay wala-wala. Ang uban sa ato, nagtubo nga kinahanglan mo gawas ka
di ka mo magpagawas og kwartas gabi kay malas na, kinahanglan ka bago kang kasal, putlo nimong liog sa manok, unya ipaagas ang dugo sa pultahan, usa ka magawas kung bago kang minyo. Mga tuo-tuo. Ang uban pod nagtubo nga dili mo pagawas og kwarta, ang uban way ibiling kwarta. Nagkadaiya ang atong pagtubo. Munang ang kultura sa atong hunahuna, lahi-lahi pod kini og kapadulngan. Pero pag abot nato sa angay natong buhaton kay naa natas Ginoo, mubalik kita sa atong gitawag nga pinakahingpit nga panghuna-una, mauna ang pulong sa Ginoo. Ang usa nga desisyon una atong gisulti mao ang pagkumitar nga motubo ka sa Dios. Ikaduha karon mao ang tanyag sa saktong panghunahuna. Atong gi-mention no nga ang ikaduha sa pinakahingpit sa paglambo sa usa ka tawo mao ang iyang pangutok, ang iyang mental prosperity. Your common sense, ang imong sensitido kumon, kung dili ka tarong mo nahuna, baluktot ka mo nahuna, dili gyud ka makakaplag sa normal nga paglambo nga labaw pa sa tanang mga ordinaryong pangitabo. So ang angay natong sabton, ang modus operandi sa Ginoo sabton gyud nato unsa may pamaagi sa Dios. Dili nang pamaagi sa mga kurap, pamaagi sa kalibutanon, pero unsa may pamaagi sa Ginoo nga mukalkal sa atong sayop nga mga unaw-una ug usbon ang mga dautan nga pangapangutok o mga pangisip. Ingon sa Jeremiah 1:10-12, Jeremiah 1:10-12, karong adlaw hatagan ko ikaw ug gahom sa pagbuot sa mga kanasuran ug sa mga gingharian, sa pag-ibot ug pagpukan, sa paglaglag ug paglumpag, sa paglig-on ug pagpatindog. Nangutana ang Ginoo kanako, Jeremias, unsa may imong nakita? Mitubag ako, sanga sa kahoyng almendras. Unya mingon ng Ginoo kanako, husto ang imong tubag kay nagbantay ako nga ang akong gipamulong matuman gayod. Unsay may tubo sa pulong sa Ginoo? Matuman gayod. So kung imong unahuna sayop kay kinaraan, tuo-tuo, mga sayop nga imong nakatunan sa imong pagtubo, dili gyud na mo salir pag abot na sa kusukusos kinabuhi. Uban pag abot sa bagong duig, December 31 alas 12:01, ambak yun ngano man para mutaas pa ka. Pila na sa inyo ang niambak hantod karon ang imong height mao lang gihapon? Ambak pa more. Wa gyud kay dili man na ginagagikan sa pulong sa Dios igsuon. Tuo-tuo ra gyud na. Amen. Panultihon 23:7, for as he thinks in his heart, so is he. Kung unsa ang iyang giunahunas kasing-kasing, mao siya. Wala nagsulti ang Biblia, for a man think it in his heart, he will become. For as a man think it in his heart, so mahitabo na sunod ng mga panahon. No. Kung unsay sulod sa imong unahuna, mao ka. Dili ka mahitabo pa. Mauna na, ikaw na kung unsay imong ginahuna. Kung ang sulod sa imong unahuna, sikwahi o supak sa pulong sa Ginoo, dili tukma ang imong unahuna, dili nimo makaplagan ang iyang mga saad o kalambuan. Proverbs 4:23, panultihon 4:23, ang imong hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi, busa bantaye sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Unsa kunoy pinakalabing bililhong bahandi? Ang imong bagul-bagul igsuon, ang imong alimpatakan. Maglalis tanod, sige taglalis. Nya kung imong tarong gunahuna, pertirang gamaya sa gilalis. Tungod lang kay wa kasabot sa angay natong pagabuhat. Munang the superior belief system which is the word of God, ang pulong sa Ginoo nagtudlo unsaon pagunahuna, maoy angay natong pilion. Kay kung dili ka mo pili ni ana igsuon kung unsa ka karon, hantod sa mamatay na ka. Maunag yug ka. Di na ka mausap. Pero sa tinuoray lang, bisag 88 pa ka igsoon, naag, ihapoy kausaban.
kaya gihapon kang usbon sa Ginoo. Salmo 71 a 78:41, Psalms 78:41. Kanunay nilang gisulayan ang Dios o gipanlagot ang balaang Dios sa Israel. Unsa may makapugong sa plano sa Ginoo? Kita. Unsa may makapababag sa gustong ihanay nga panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi? Kita. Kinsa may makapalagot sa Ginoo? Kita rasad. So sa atong pagpili, importante ang unahuna igsuon. Kung nakita nimo nga sayop, ayaw na paggarbo-garbo diha, pangayo dayog pasaylo aron ka maka move on. Kung dili ka hinulsol igsuon, nagmahal, nasaktan, sa isunod, iniwanan. Ingon sana all makabaton og kamatuoran nga dili na mobalik sa kasaypanan. So how do you transform the way you think? Galik ka sa pulong sa Ginoo igsuon. Modus operandi, the procedures of God, the system of God in place. And transform your mind to follow His ways, not the worldly ways. Ikatulo, nag-apas ko sa akong oras. The decision to fulfill your God-given assignment. Nga imong buhaton ang assignment sa Dios sa imong kinabuhi. Nganong wala tay direksyon? Ang makaiklaro asa ka padong. Nganong man kang nanarbaho para makakaon? Kaya pag humantin mo kaon, aron mamatay. Meaning wala kay klarong kapadulngan unsa bagyoy tumong nga imong gustong mahitabo. So sa atong tulong nga desisyon, baliki ngano man kang nahimong tao sa planos Ginoo. Unsa may gasa nga naa nimo nga imong ikatabang sa katawhan, nga imong contribute sa ilang paglambo. Because remember, your life is not meant for you, your life is meant for others. Ang imong kinabuhi wala na para nimo, gibuhat na para sa laing tao. You are an answer to somebody else's prayer. Your presence contributes to the growth and development of others. Ikaw ang gamiton sa Ginoo. Pero kung wa ka kaybaw sa imong plano, sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, then wa gyud kay mabuhat alang sa kabubuton sa Dios. Si Jesucristo nagpamatuod, John 4:34, Juan 4:34. Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. So si Jesus ingon, ako mismo ang akong rason nganong ania para tumanon, humanon, buhaton ang plano sa iyang amahan. Hebreo 10:7. Unya mingon ako, ani ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Kinsa man sa Apostol Pablo. Si Jesus mingon, ani ako para tumanon ang gipabuhat sa ako. Si Apostol Pablo, ani ako para tumanon ang gipabuhat kanako. Ikaw, ani ba ka para tumanon pud nimo ang kabubuton sa Ginoo alang kanimo? Kung wa pa ka kaybaw, baliki igsuon. Unsa may rason nganong ani ka ning kalibutan? Nganong naamang kay gasa? Nganong naamang ka ana? And then when you find that, then begin to align that direction in the plan of the Lord for your life. Ikaupat, ang desisyon sa tong una, desisyon nga mutubo ka sa imong espirituhanong kinabuhi. Ikaduha, ang imong superior belief system, tarong nga pangunahuna nga uyon sa pulong sa Ginoo iyang sistema. Ikatulo, imong pangitaon ang plano sa Ginoo, imo nang buhaton. Ikaupat, mao ang desisyon nga mahimo kang himsog. Desisyon nga unsa igsuon? Kung dili ta mohatag og desisyon nga himsog ang atong panglawas, bisag naa kay damgo, bisag maayo kag damgo, bisag dako kag matabang sa katawhan, tungod kay dili ka himsog, dali kang mamatay. Bali wala ang imong mga damgo, mawala ang imong mga pwede untang mahitabo, tungod kay ang imong kinabuhi wala matarong sumala sa plano sa Dios. Ang himsog nga panglawas usa ka seryoso nga desisyon igsuon. Kung magpatuyang ra ka sa bisag unsang kanon, bisag unsang ilimnon nga imong ibutang sa imong lawas,
ikaw ra gyud midaot sa imong kaugalingong ugma. Igsuon baliki. Kung gusto ka nga mahimong panalangin sa laing tao, ayaw himua ang imong lawas nga rason nga nahimo kang kabugat sa imong isig katao. Do not let your body be an issue of inconvenience for others. Let your life be a blessing. Ingon ang 3 John verse 2. Ingon dito, minahal kong higala, nagampo ako nga ana ka sa maayong kahimtang ug maayong panglawas. Unsay klaseng lawas igsuon? So gikinahanglan nga dili ta basta na lang pasagdan. Kaya ba mo si Jesus igsuon? Sa panahon nga gikapoy siya, natug siya. Sa panahon nga gigutom siya, nikaon siya. Wala niya gipasagdan ang iyang lawas. Kung naa kay ulcer, imo man ang pinili. Ngano wa man kamukaon sa takda nga oras? Mayong buntag. Happy New Year. Ingna imong tapag, okay. Sabutable ba? Amen. Okay, ako lang paspason. Ikalima, the decision to be financially independent. But pasabot, wala ka nabuhi nga sige lang kang huwat ug panalangin sa laing tao. Nga naa kay kaugalingon, nga abilidad, nga magamit, nga gihatag sa Ginoo, aron naa kay kaugalingong magamit sa pagpanalangin sa laing tao, dili mangayo para ka mabuhi. Wala ka gihatagan sa Ginoo kinabuhi para ka manglimos igsuon. Gihatagan kag kinabuhi sa Dios para ka mahimong panalangin sa mga taong wa pa kasinati sa ilang kinabuhi. Ang imong pagpili, pag-decide nga you will be financially independent, meaning naa kay panalapian, dili ka magdepende bisad kinsa, naa kay paningkamot, naa kay tinguha nga maghatag kanimo madagayaong kinabuhi, naa kay negosyo, naa kay trabaho, naa kay karera, whatever it may be, you got to make sure you are fulfilling the purpose of your existence. Proverbs 22 verse 7, panultihon 22:7. Ang mga kabus ulipon sa taong dato ug ang manghulam maulipon sa nagpahulam kanila. Ang dato maoy muulipon sa pobre ug ang mga nanghulam ulipon sa mga nagpahulam. So no, it takes an economic empowerment to live your life. Gikinahanglanon gayud na nga kay ekonominanhong abilidad para sa paglingkawas sa imong kahimtang. Ayaw kuyog atong mga taong moingon nga, sagdi na ayaw lang ng paningkamot, naalagi ka, kung mabuhi ta, kung natay kwarta, mabuhi ng kwarta, kung madato ta, mohitabo na. Muna'y kanta nga kesera-sera, whatever will be, will be. Grabe, daghang tao ang nailad anang kantaha. Di na ta maning kamot, kay maura mangyapon. Di na ta magpabakuna, kay mamatay man lang tagyapon. O di na lang ko magpabakuna, kay mamatay man lang tagyapon. O magpabakuna ko, mamatay naman tagyapon. O kung mamatay naman tayo kagyapon, karoon na lang buhata, ay na lang dugay-dugaya. Di pa ka mag-usik-usik o kanon. Komedya na igsuon, ayaw tao na na yung pastor nag-advise o patya na yung mga kaugalingon. What I'm trying to say is you make the decision not to be like that. So you've got to be economically independent. Kaya nga no, ang pobre ulipon sa mga dato ug ang nangutang ulipon sa mga nagpautang. Ecclesiastes 9:13-16. Kani grabe makalingaw ni nga bersikulo. Ingon sa 9:13-16, adunay gayoy lain nga akong nasaksihan alang kanato kining maayong kini maayong pananglitan kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. May usa ka gamayng lungsod nga jutay ra ang nagpuyo, gisulong kini sa usa ka gamhanang hari, gipalibutan niya kini og buot niyang lumpagon ang paril niini. Ni atong lungsura may nagpuyo ra ka kabos. Kinsa kuno nagpuyo dito? Usa ka kabos. Apan abtik kaayo ug mahimo unta niya ang pagluwas sa maong lungsod. Apan walay gayoy na hinumdum kaniya sa pagluwas sa lungsod, miingon ako
nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog. Bisan pag-ilang gisalikway ang kaalam sa kabus ug wala nila kini pamatia. Naay bright, maayo kayo, pero pobre. Wa siya tagda. Apan naluwas niya ang nasod, pero wa siya hinumduma. Ang unsalay rason, why jamo? Why didin? Wawarts. Puro lang na ay warts. Pero ay kwarta. So wala sila gitagad, wa sila hatagag bili. Muna nga ang Biblia nagtudlo, ayaw pagpabilin sa kapobrehon, maningkamot yun ta, nga malingkawas tas kapobrehon. Munong komedya sa TV na ito, magkano ka ba? Kay pobre man siya na ito, siya tagda, karon nga nidato na siya, si Doña Delilah sa John and Marcia, sa panahon naman yun ni Pastor Raquel, no? Ang maumanay among mga salida nito, John and Marcia. Kainom dumong Tony Ferrer. Amora po na. Si Ramon Zamora. Mo kaila mga bag-ong tao ron. Kasi na. Manay among mga hero ni ato. Si Agent X44. Kaila mo na. Kanang nagtudlog, Spraken Heights. Kisa mo nang si Mr. Spraken Heights. Ambot mo lang. Wapas Bruce Lee. Naanatay Ramon Zamora. Moto'y nakatunan sa unsa ka Chinese nga Pilipino nga naay subject nga Chinese. Pag-uli niya siyang papa, I know how to speak Chinese. Okay, share with me what you know. Yeah! Yeah! Kay PE nila Chinese man. Nya ang gisulti silang maestro puro man kuno ya. Na ya lang siya in town. You really have to go back. You really have to check out what you were gifted to do. Use that to launch you. And that will not make you be poor again. And everyone said, duha raman ang assignment sa panalapian. There are only 2 assignments of money. Number 1 is to give you time redemption. Kung nakay kwarta, mapamubo nimo ang oras. Nakay makinarya, nakay sakyanan, ang lakpo nimo tulo ka adlaw, mahimong tulo na lang ka oras. Hatagan ka og time redemption. When you have the money, God can use that to redeem the time. Mubalik lang ko noon, ako nakalimtan kaning ang planos Ginoo sa mong kinabuhi, you have to fulfill. Unsa nakapila man na ka desisyon kanang you have to fulfill your God-given assignment. Ikatulo, unsa may sulti sa Biblia, imong buhaton. Kung giplano kas Ginoo nga mamastor, papastor ayo na paglibog-libog diha. Ikaduha, kung gitawag kas Ginoo nga kingdom financier, ayaw na pagduha-duha. Nganong gipanalingin nga tagdaghang panalapian, daghang pang oportunidad sa Ginoo, tungod kay ang planos Ginoo gamiton ka sa Ginoong Dios alang anang dapita. Kung di ka magpagamos Ginoo, wag tango na sa Ginoo. Kay ngano di man magamit ang rason nganong gipanalanginan ka. Mura bitaw nag baton relay. Ako ra hinudumong karon. Kanang bitaw dagan nga relay bitaw. Di ba ang unang mudagan nya ipasa sa sunod, ipasunod. Kung ang ikaduha nga mudagan, dili mudagan, yung sa, kapoy ko, kumalang sa. Makadawat bagbatuntong nasa ikatulo? Dili. So if you choose not to follow the call of God over your life, you are affecting the lives of others. Kung gitawag kang pamastor, unya naay gitaganan ang Ginoo ang mga taong maminaw nimo. Tungod kay wa ka na mastor, asa naman tong mga kalaga? Naana sa imong mga kamot. Kung wa ka ni hatag sa panalangin sa Ginoo kay gitawag ka niyang kingdom financier, asa naman ang mga building nga angay nga mahuman? Asa na ang mga kalag nga angay musud anang building nga? Simply because you failed to fulfill your call over your life. Amen? Adto ta sa ika-unom. The decision to build quality destiny relationship. Ang desisyon nga naa kay kalidad nga relasyon nga magdani mo ngadto sa imong angay adtuon. Ecclesiastes 4:9 ngadto sa 12.
are better than one, because they have a good reward for their labor. For if they fall, one will lift his companion, but woe to him who is alone when he fails, for he has no one to help him up. Again, if two lie down together, they will keep warm, but how can one be warm alone? Though one may be overpowered by another, two can withstand him, and the threefold cord is not quickly broken. Kinahanglang ang nagbalik-balik o nagsuuno, kinahanglang makakaton ta og relate na atay relasyong maayo sa atong isig katao. Na itulo ka relasyon no, nga atong bantayan. Una, atong matawag na nga general relationship. Mao ni ang mga tao ma-meet nimo every day, makahalubilo nimo panagsa, whatever diha. These are the normal general population that you meet every day. That you need to relate. Kinahanglan kang makakaton saon pag-relate. Di ka mag-arte-arte, dili ka magpa-apas-apas, apan mahimo kang panalangin silang kinabuhi. Kanang kadaghang mga tao imong mahimamat. Ikaduhang klase nga mga relasyon mao ang gitawag natong seasonal relationship. Unsa man ang seasonal relationship? Kuyog na mo sa imong training o na classmate nimo sa elementary, na classmate nimo sa high school, na classmate nimo sa college or sa imong usa ka training nga giadtuan. Kani sila mga relasyon nga naay takda lang nga panahon, pero imo nang hinumduman nga tarungon nimo kay kung maayo ang imong relasyon nila usa ka adlaw gamiton sila sa Ginoo sa pagsaka sa imong kinabuhi. Gamiton sila sa Ginoo aron ka mahimong mabulahan, mabungahon o gatagang kag oportunidad nga dili mabuhat sa imong kaugalingong abilidad. Ikatulong relasyon, mao ni ang pinakataas, mao ni ang gitawag nato nga covenant relationship. Ang pakighiusa sa tao nga naay panaad, nga way iwanan. Mao ni kapamilya, kapuso, kapatid, kabaro, kasinina. And these are the relationship that would make you stronger every day. Di kabiyaan, bisag nasayop ka, dili ka talikdan kung nahapak-hapak nimo ang sayop nga mga dalan, apan mo barug sa imong taliwala, tungod kay naa kay gitawag nga hingpit nga pakig relasyon aning kahugpungan o usa ka tao nga giduol sa Ginoo nimo. Now, para nimo dali masabtan no, remember ka sa templos Ginoo, di ba, na may pila ka tulo na ay gitawag nga sa gawas, outer court, sunod, inner court, ang pinakahingpit, Holy of Holies. Ing-ana po ng relasyon. Na kay mga tao nga general public, outer court, na po kay mga gitawag nato nga inner court, mga pipila nga, importanteng mga tao nga imong gusto nga makatubo, o ang pinaka-Holy of Holies, dili tanang tao makaduol ni ini. Mao ni ang mga pipila, pinili lang nga tao nga mahimong makahibalo sa imong pagkatao. Uban sa ato no, wag gyud tay pugong-pugong. Karon lang nimo nakita na ila-ila ang tao, kay bawo na sila pili mong kwarta, kay bawo sa imong bangko, sa imong account mo nang maskam ka. Hatag dayon sa GCash. Amo ni akong GCash. Unsa to? Padadi ko og 10,000, pag uli ana nimo, wa na 18,000 na. Padadi kag 10,000. Asa 18,000? Wa na. Nagbaylo na siya SIM card. Naa kay outer court, naa kay inner court, ug naa kay Holy of Holies nga mga karelasyon nga mupasaka, makasabot ug maghatag nimo kalambuan. Kung imo nung buhaton ning unom, wa na jud koy oras no, lapaw na gyud kog 10 minutos. Kung imo ning buhaton ning unom ka desisyon igsuon, sunod tuig, magkita ta, kaluyan tas Ginoo, wa di pa siya mobalik. You will be 10 times better than you are today. Atong pakpakan ng Ginoong Diyos. Salamat sa iyang po. Go back, review. Sa ngalan ni Jesus. And everyone said? Amen. Ang atong prayer and fasting, atong buhaton sa awahing simana sa January. Last week of January, mao'y atong prayer and fasting. Nya mo kulminata sa unang Domingo sa Pebrero. Muna ang atong matawag nga celebration of victory, and that will also be our first fruit Sunday. So atong ihiusa na siya. So ang atong pagampo, puasa, buhaton nato sa tumoy-tumoy sa January. Ingon sa nganong sa tumoy man, pastor? Ay kay karon January first week, puasa naman ta kay wa may suga.
kanang klaruhon gyud nga puasa ba, kanang naagi gyud kay desisyon nga di mo buhat ana, di ka mukaon o unsa pa diha. Ug tanan nga muduol sa Ginoo, mo paligon sa kinabuhi, musulti og atong pakpakan ng Ginoong Dios. Hallelujah. Thank you, Lord, for your word. We give you praise, we give you honor for your goodness, O God. Amen and amen. So palihog ampo padayon no ang atong relief operation na mag-ampo ko nga Martes makabiyahe mi padung adto sa south, dala ang solar lights ug mga groceries. Karon naa nay solar lights, ang groceries na lang ang pipila. So atong paningkamutan nga makahatag yung tagpanalangin atong mga dapit. Pastor Shoni? Praise God. So, painumdum lang, tanaw lang mo sa chat group nato kung kinahanglan og workers, no? Kung makagahin mo og oras o adlaw sa pagtabang sa mga relief goods, we would appreciate that. Okay? So, we need as many workers as we could. Salamat si Pastor na siya team. Muna niyang team, yung mga anak. Kuratan ko sa akong mga anak babae. Ingon ang katong bugas, ikuha nilang bugas. Ingong dili sa mi kaaskwat ma'am, kay lunch break. Nya, gaapas man sa oras. Wagi duha among mga anak. Ang tulo na mo ka anak, si Chanel, si Pael, o si Isaac. Nangaskwat sila. Unya, instead maniudto ang mga trabahante, nalingaw nila, mga wasay bastusan do. Nalingaw nila, igora silang na-micture sa akong mga anak nga nangaskwat. Grabe. Ay, salamat sa Ginoo sa mga anak. Amen? So please, tanaw lang mo sa chat group or message mo na mo para masultian mo, mangita gyud mo og signal. And then, para makatabang kay yun nakatabang kaayo. Si Brother Joseph ra, si Brother Arlan, tanawon mo sila nung gikapoy na gyud si Brother Joseph. Siya ra usa. Nya, kung kaya pa lang nako mag-askwat, askwat sad ko. Unya, si Brother Arlan, di mo tanaw Brother Arlan, gikapoy gyud si Brother Arlan. So, we need many people. Ingon tong usa, hala, malate na taani. Late yung pagdating. May kuha problema. Tulungan natin. May sakit ka ko sa likod. Ano ragid, magtabang na, tabangay ragid ta. Manindog tang tanan mga kaisuunan. Kinsa ninyo na anay suga, nanay lights. Asa nga? Kinsa na suga? Si dito pa lang, si Lantina sa Mandawi. Yeah, praise God sa Mandawi. Ang labango na? Katipunan na. Sila, Brother Arlan, na mo yung suga? Wapagyapon tubig. Grabe yung tingin. Wala. Klaro yun. Gabi na, alas 12, yung Chanel, hala, lagi tayo suga. Kaya ka mo silingan, nagsiga naman. Pag-check na mo, hala, nanay suga. Praise God, na namin suga. Salamat kay Ginoo, kay ngano, among tubig idubli ang presyo kay tungod sa generator may lang gigamit. Nya, magbayad ka 100 pesos a day additional sa konsumo sa tubig. Gasolina. Kay para sa konsumo lagi nato. Para sa ilang gasolina nga gigamit niya, nipalit og generator. So, nanginanglan sa silang kwarta sad. Amen. Praise God. Isa ninyo mga kamot. Lord, salamat sa pagstugod sa tuig 2022. Adunay kusog, adunay paglaom ang imong mga katawhan, o adunay mga maayong plano nga imo nang gisulti, mga saad nga imong gisulti sa imong mga katawhan. Sa ilang pagpanlakaw, imo na silang gipanalanginan. Ang imong kamaayo magasunod kanila Ginoo. Kung sa ilang kuptan, sa ilang kamot, ikaw magapanalangin kan iniani, o ikaw magahatag kanila og success sa tanan nilang buhaton. Amen. Thank you, Gamit ang imong mga katawhan, Lord, ang imong proteksyon manaa sa kada usa, o imo silang gamiton nga magsangyaw sa imong maayong balita. Salamat kayo sa ngalan ni Jesus. So kang tanan mingon og amen. Amen. Maayong bagong tuig. God bless you. Again, kung wa mo'y tubig, pwede mo mukuha og tubig. Ha? Dire sa simbahan.